buntag mga kaigsuunan. Pasalamat ta sa Ginoo nga nagtigom na pud kita. Okay, medyo dugay-dugay na gyud nga wala ta nagkita physically. Pero salamat ng ining oportunidad nga gihatag na kanato pinaagi sa internet, pinaagi sa live streaming. Makasangyaw gyapon ta sa pulong sa Ginoo o kamo aduna say access para makadungog sa pulong sa Ginoo. Okay? Dili na to kalimtan nga sa dili pa kita magsugod sa atong serbisyo, kuhaon ninyo yung cellphone, ang inyong gadget, unya inyong i-share. I-share kining maong live stream adto sa inyong mga higala, mga kapamilya, bisan pa katong anaa sa layong dapit. Okay? Atong ipaambit ang maayong balita diha kanila. Okay? Nabuhat na ba na nato mga kaigsuunan? Amen? Sige, mag-ampo ta. Kadi pa ta magsugod. Amahan na mong langit nun. Nagpasalamat na usap kami. Niining higayon nga gihatag nimo kanamo. Nga kami nakatigom pinaagi sa online service. Lord, salamat kaayo nga pinaagi sa teknolohiya. Lord, nga makadungog gihapon imong mga katawhan sa imong pulong, imong mensahe. Ug bisan pa nga among maabot ang naa sa uban nga nasod, amo silang mapaambit sa imong maayo nga balita, Ginoo. Sa among pagsimba diha kanimo, pagdayeg, paghimaya, Lord, among giampo nga imong presensya mo kunsad sa among taliwala. Ang kada usa, kada pamilya nga nagatigom karon para nagkauban kanamo sa pagdayeg o pagsimba diha kanimo, ang imong presensya moabot kanamo, Ginoo. Og Lord, aduna kay mga milagro nga buhaton. Imong tagbuon ang mga panginahanglanon sa imong mga kanakan. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay? Padayon kita og barog mga kaigsuunan, unya atong simbahon ang atong Ginoong Dios. Akong gitawag ang atong worship team nga mulid ka nato sa pagsimba diha sa atong Ginoong Dios. Good day, PC Go. It's such a great day today just to worship our living King. Amen. Let me just encourage everyone as we begin our worship. Let's just worship God and let's just really, truly fix our eyes on Jesus. For the past 6 months, we've been through a lot, and one thing, God has never left us. Amen. God has always been with us through every single part of our lives, and He has remained faithful. So why don't we just worship God in thanksgiving and in gratefulness, for our God has been a great and faithful God. Amen. So as we start, let us just pray. Heavenly Father, we thank you, Lord God, for this opportunity, Lord God, this time, Lord God, that you have given us to worship you, to seek your face. Father, I pray that as we worship you this morning, Lord, may the heavens open up, Lord God, wherever we may be. Lord, may we enjoy your presence, Lord God, enjoy your love, and just enjoy this time with you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. So come on, let's just worship our living King. Come on. Hey! You're my light, you're with me every day. You're my rock, you pull the storms away. Miracles are never too far. The only place I wanna be is where you are. Bring joy, bring joy, love shine down. Wherever I go, everything's alright. I got Jesus with me. Everything's alright. My Savior's walking with me.
light. You're with me every day. You're my rock. You blew the stones away. Miracles are never too far. You're like this, wanna be where you are. You bring joy, you bring hope. Your love shines down wherever I go. Everything's alright. I got Jesus with me. Everything's alright. My Savior's walking with me. Come on. Oh, through every season, Lord, you're walking in the sky. Yeah, everything will be alright. Oh, just here with me. Everything. Everything's alright. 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 I got Jesus with me. Everything's alright. My Savior's walking with me. Everything's alright. I got Jesus with me. 'Cause everything's alright. My Savior's walking with me. It's alright. I got Jesus with me. 'Cause everything's alright. My Savior's walking with me. Everything's alright. Everything's alright. Oh, we worship you, Lord, through every season. Oh, amen. Prophesy, to the dry bones. Prophesy, to the dry bones. I see the earth turning towards heaven. I see broken dreams coming to pass. I hear the sound of celebration as the lame man walks and the angels talk. I'm carrying the message of my risen Lord. Speak to the mountains and they will humble themselves. Nothing is impossible. Stand on the promises made with a heart full of faith. 'Cause nothing is impossible. Shine like a light in the dark, and the cities will turn. 'Cause nothing is impossible. Now is the hour to rise with the power at hand. Nothing is impossible. Living in revival. Living in revival. Hey! Oh, we're living in revival. Speak to the mountains and they will humble themselves. Well, nothing is impossible. Stand
on the promise He made. With a heart full of faith, nothing is impossible. Shine the light in the dark, and the cities will turn. Nothing is impossible. Stand on the promise He made. With a heart full of faith, nothing is impossible. Shine like a light in the dark, and the cities will turn. Nothing is impossible. Now is the hour to rise to the hunger. Nothing is impossible. Living in revival. Living in prophesy, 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 prophesy to the dry bones. Oh, sing it with me. Prophesy, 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 prophesy to the dry bones. Hey, hey. Prophesy, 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 prophesy to the dry bones. Prophesy, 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 prophesy to the dry bones. Say, Lord, our Lord, how majestic is Your name in all the earth. Oh Lord, our Lord, how majestic is Your name in all the earth. Heavens declare Your greatness, the oceans cry out to You. The mountains, they bow down before You. So I join with the earth and I lift my praise to You. Majestic is Your name in all the earth. Lord, our Lord, how majestic is Your name in all the earth. The heavens declare Your greatness, the oceans cry out to You. The mountains, they bow down before You. So I join with the earth and I give my praise. Declare Your greatness, the oceans cry out to You. The mountains, they bow down before You. So I join with the earth and I give my praise to You. I will worship. Oh, just declare it, Lord. We will worship You. Yes, I will worship. Come on, wherever you may be, let's just declare that this morning. Yes, I will worship. Yes, I will worship. Come on, declare it. We will worship. We will worship. We will worship. Heavens declare Your greatness, the oceans cry out to You. The mountains, they bow down before You. So I'll join with the earth and I'll give. The heavens declare Your greatness, the oceans cry out to You. The mountains, they bow down before You. So I'll join with the earth and I'll give my praise to You. I'll join with the earth and I'll give my praise to You. So I'll join with the earth and I'll give my praise to You. Oh, we worship You, Lord. Oh, we give You all the honor, Lord.
We'll just encourage you right now. Let's just set our eyes on Jesus. Go, just take yourself away from any distraction. Come on, just focus on the Father, because He is here. He alone deserves our time, our praise, and our worship. Lord, you alone are worthy of everything. We worship you, Lord. And all the saints and angels, they bow before your throne. And all the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, you worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Sing, as all the saints and angels, they bow before your throne. And all the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, you worthy of it all. You worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You worthy of it all. You worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Yes, you deserve all the glory, Lord. Praise you, Oh, Son, no, deserve it all. all the glory and honor. Oh, Son, oh, Lord. Just receive the praises of your people. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day. Oh, sing it again.
exalt thee. and I exalt thee. and I exalt thee. Oh Lord. Can we just sing with us? As I exalt thee. and I exalt thee. And I exalt thee. Oh Lord. sing your praise. Lord, we just worship you. Oh, Sondonai. Lift your voices. Oh, Sondonai. Oh, you reign, you reign, you reign. You're the King. Oh, be glorified, Lord. Be magnified. Let the King of my heart be the mountain where I run, the fountain I drink from. Oh, he is my song. Let the King of my heart be the shadow where I hide, the ransom for my life. Oh, he is my song. Oh, Oh, Sondonai. we just worship you, God. Let the King of my heart be the mountain where I run, the fountain I drink from. Oh, he is my song. Let the King of my heart be the shadow where I hide, the ransom for my life. Oh, he is my song. You are good. You're good. Oh, Lord. You are good. You're good. Oh, Lord. You are good. You're good. Oh, Lord. You are good. You're good. Oh, the King of my heart be the wind inside my sails, the anchor in the waves. Oh, he is my Sing song. it out. Let the King of my heart be the fire inside my veins, the echo of my days. So he is my song. Let the King of my heart be the wind inside my sails, the anchor in the waves. Oh, he is my song. Let the King of my heart be the fire inside my veins, the echo of my days. So he is my song. You are good. You're good. Oh, Lord. You are good. You're good. Oh, You are good. You're good. Oh, you are good. You're good. Oh, good. oh, you're You're good. good. Lord. You are good. You're good. Oh, Lord. You are good. You're good. And oh, you are good. You're good.
never gone. Oh, you never. Yes, you're never gonna. You're never gonna. Come on, just declare that with me right now. You're never gonna let. You're never gonna let me down. You're never gonna let. You're never gonna Oh, let me down. you're never gonna let. You're never gonna let me down. You're never gonna let. You're never gonna let me down. Oh, you're never gonna let. You're never gonna let me down. You're never gonna let. You're never gonna let me down. You're never gonna let. You're never gonna let me down. You're never gonna let. You're never gonna let me down. You're good. Oh, you are good. You're good. Oh, you are good. You're good. Oh, Lord, you are good. You're good. Oh, you want to just worship Him also, Lord. Through every season, through every moment, Lord, you are good. Yes, you are. Oh, Lord, You're never gonna let me down. you were good. You're never gonna let. You're never gonna let me. down. You're never gonna let. You're never Never gonna let me down. Come on, just declare that. You're never gonna let. You're never gonna let me down. You're never gonna let. Come on, just sing that. Never gonna let Oh, me just down. declare it to your situations. You're never gonna let. You're never gonna let me down. You're never gonna let. Come on, just declare it to the whole world knows. Oh, Jesus, you are. You're never gonna let. You're never gonna let me down. You're never gonna let. You're never gonna let me down. You're never gonna let. You're never gonna let me down. You're never gonna let. You're never gonna let me down. You're never gonna let. You're never gonna let me down. You're never gonna let. You're never gonna let me down. You're good. Oh, Lord, you are good. You're good. Oh, Lord, you are good. You're good. Oh, Lord, you are good. You're good. Good. You're good. Oh, you are good. You're good. Oh. Okay, amen. Amen. Salamat gid kayo sa presensya sa Ginoo. Amen. Okay. Karon kung taga aduna kitay upat ka butang nga atong iampo. Una, padayon kitag ampo og kaluwasan sa mga kalag. Ingon ang Biblia nga the thief comes to steal, kill, and destroy. Apan si Jesus ni ari diri aron sa paghatag og kinabuhing dayon. So, magpadayon kitag ampo sa makaluwasan sa atong mga kapamilya, kahigalaan, umbisan pa sa tibuok nga katawhan. Ingon ang Biblia nga gusto sa Ginoo ang tanan maluwas. So unahon yun na nato, i-apil yun na nato ang ampo everyday ng
mga tao nga atong kaila na sila maluwas. Kung na kay mga specific nga mga tao nga imong gi-disciple o imong gusto nga i-reach out, isulti o isugid sa Ginoo ang ilang mga pangalan. Okay? Kaduha, ampo nato ang pag-abri sa mga kasimbahanan. Medyo dugay-dugay na gyud nga wala ta ingong physically nga nagtigom. Atong iampo nga hatagan ta og higayon nga kita makatigong pag-usab aron sa pagdahig og simba diha sa atong Ginoong Dios. Ikatulo, ampo natong economic recovery. Bisan pa niini new normal nga naatay mga restrictions. Naay mga butang nga dili nato mabuhat. Hatagan ta og wisdom sa Ginoo nga bisan pa sa inani nga sitwasyon, padayon lagi hapon ta og income. So God will give us wisdom, guidance, hatagan ta niya mga creative ideas. Kung kanang atong mga gibuhat dili na siya epektibo, God will just give us wisdom at uning usbon para kita mahimong profitable gihapon. Okay, economic recovery, especially sa atong nasod nga mo recover. O bisan pa katong mga nawad-an og mga trabaho or in some way, one way or another ang imong income ni gamay. Ampo nato nga doon na economic recovery. Kaupat, back to school. Okay? October 4, gisulti sa atong presidente, balik na ang mga high school ug elementary, college. Okay, high school ug elementary, pero ang kolehiyo, mga next week, magsugod na sila. So, ampo nato nga niining bag-o nga pamaagi o bag-o nga style nga magpadayon gihapon ang ilang pagtuon, magpadayon gihapon ang ilang pagpursue sa ilang mga goals. Unya, ang pagkat-on sa atong mga kabatanunan nga ilang yung kining kabtan, unya, ilayo sila sa mga temptasyon sa internet. Okay? So una, kaluwasan sa mga kalag, kaduha, pag-abri sa mga kasimbahanan, ikatulo, ang pag-recover, okay? Pagbalik sa atong ekonomiya, ikaupat, ang pagbalik sa pag-eskwela sa atong mga anak. Kaya ang pusad nato ang inyong mga panginahanglanon aso sang ibungat diha sa atong Ginoong Dios. Sige? Modo ko atong mga ulong, mag-ampo ta mga kaigsuunan. Amahan namong langit nun, kanunay kaming mituo nga aduna gyoy solusyon sa tanan Ginoo. Ingon ang imong Biblia nga si Jesus, siya ang dalan, siya ang kamatuoran o siya ang kinabuhi. Lord, siya ang magama o pamaagi, siya ang magama sa dalan sa mga lugar, kundiin walay pamaagi Ginoong Dios. Lord, among gipadayon og ampo muhunong na kining COVID, mamatay kining COVID sa kalangitan sa ngalan ni Jesus. Og Lord, giampo namo, gamiton nimo kining mga panghitabo alan sa kaluwasan sa mga katawhan. Gusto nimo Ginoo ang tanan maluwas. Ampo namo Lord nga ang mga katawhan makakita sa imong kaayuhan because it is your goodness ang that leads men to repentance, God. Ug among giampo Ginoo, tutuli kami, giyahi kami sa mga tao nga abri na sa kasing-kasing. Lord, among gihatag ug gitugyan ang among kaugalingon diha kanimo nga kami mahimong imong mga laborers. God, kami ang magtrabaho diha sa imuhang harvest field, oh God. Lord, ang mga kasimbahanan, Ginoo nga mahimong mga workers, oh Lord. Ang mga dugay na nga nangatulog nga wala nagtrabaho diha sa imuhang harvest field, oh God. Lord, nga ikaw ang magalihok, magapukaw sa kada usa para ang kada usa kanamo Ginoo mulihok, magama kami mga disipulo tungod kay mauman kana ang imong gisulti o gisugo alang kanamo Ginoong Dios. Giampo sad namo Ginoo ang pag-abri sa mga kasimbahanan, Lord, nga kami makadayeg, makasimba diha kanimo, o Lord nga adunay mga kalag nga madugang sa imong gingharian. Giampo sad namo Lord ang economic recovery Ginoo sa kada usa, labi na katong mga nawad-an og trabaho, hatagi silang trabaho. Lord, katong mga trabaho nga dili na epektibo, ilisan nimo ni Ginoo, unya ang unsa may nawala mabalik kini nga pilo sa ngalan ni Jesus, double fold, Lord. Sama sa gibuhat nimo kang hope.
Unya Ginoo ang among giampo nga adunay creative wisdom, ideas o God sa imong mga katawhan. Adunay mga bag-ong pamaagi kundi sila profitable gihapon. Lord, ug ang among mga anak pagbalik sa eskwela o God, among giampo nga ang tanan imong providan o Lord, ang internet lig-on kini Ginoo dili magputol-putol, hatagan og provider nimo sila og computer, mga gadget nga lang kikinahanglan, ug Lord amo sa giampo ang wisdom sa mga teachers of God. Father, salamat Lord nga ibasan pa sa ingon ani nga sitwasyon, padayon og magkato ng among mga anak Lord. Father, ilayo po sila sa temptasyon sa internet God. Lord, sa mga video games, sa pornography, o mga butang nga dili nila angay nga tan-awon. Lord, I pray nga mag-focus sila sa ilang pag-eskwela Ginoo. Dili mausik ang ilang oras sa ngalan ni Jesus. Lord, nga mutuon gayud sila. O Lord, salamat nga adunay passion, adunay desire sa ilang kasing-kasing nga mahuman sa ilang pag-eskwela o God. Yan po sa namo ang tagsa-tagsa nga adunay mga panginahanglanon. Lord, ikaw ang magatagbaw sa tanan namong mga panginahanglanon. O Ginoo, salamat kaayo Lord nga sa imong presensya all our needs are met. In Jesus name we pray. O ang tanan mo ingon og Amen. Amen. Excuse me. Makalingkod na ang tanan. Kuha ta og ballpen, kuha ta og notebook mga kaigsuonan, ang mga matetes, ang mga disipulo ni Kristo, mga estudyante, mga followers, mga learners, kay mo take notes gyud na para pag uli tun-an o niya katong mga tudlo og Bible study, himay-himayon kini sa Bible study. Okay? Okay, karong buntaga, ako lang isugyot kaninyo nga kinahanglan sa panahon sa tagutom, o panahon sa kawadon, kinahanglan makahinumdum gyapon ta sa generosity. Okay, pagkamanggihatagon. Adunay mga temptasyon sa panahon sa kalisod. Adunay temptasyon sa pag-hoard kanang imong akon tanan. Okay, gusto ka magtigo. Okay, unya kanang mo withhold, dili mo hatag o dili mag-release, ug ang kanang pagka-miser. Miser ka na bang tihik, inot, obra na kayo. Okay? So, mao ni ang mga temptasyon sa panahon sa kalisod. Ingon sa Proverbs 11:26, katong nagahikaw sa makaon, pagatungluhon siya sa katauhan, apan ang panalangin anaa sa ibabaw sa ulo niya nga nagabaligya niini. Okay, so na mga tao nagahikaw. Ngayon, instead nga ilang i-release, ilang i-hoard. Okay? Bisan pa sa mga presyo sa mga butang. Kung unsay in demand, ilang i-hoard. O niya ibaligya nila o mahal kaayo nga presyo. Okay, so na tendency, panahon sa kalisod nga mag-hoard ta. Kaduha, withhold. Ang withhold ka ng imong pugnan. Refuse to give, it means to refuse to give something. Okay? Kumbaga, somebody deserves ini nga butang. Unya, dili nimo ihatag, imo gihapon siya gipugnan. Proverbs 11:24. Adunay nagasabulak ug nagadugang sa pagayon. O adunay nagatipig nga labi pa kay sa gikinahanglan. Apan kini nagadugang hinuon sa kawaladon. Okay? Sobrang pagkatipid, sobrang pag-hold, sobrang pagkapit gyud. Okay, mo nagingon gikapit gyud. Okay. Katulo, miser o kining pagkainot. Kainot. Proverbs 23:6-7. Ayaw pagkan-a ang tinapay niya nga may usa ka dautan nga mata, ni kaibgan mo ang iyang mga lamiang makaon. Kaya maingon nga siya nagahuna-huna sa sulod sa iyang kaugalingon. Sa ingon ni ana, mauman siya. Kumaon ka o uminom, or kaon ka or inom, siya nagaingon kanimo, apan ang iyang kasing-kasing wala iduyog kanimo. Okay? Miser, sigurang kahuna-huna, inot. Okay? Naa siya makaon, pero di siya mukaon, kaya nagtigom ko, no? Naa siya kwarta, pero di siya gasto.
Unsa ko'y bottom line ni ining tulo ka mga temptasyon sa panahon sa kalisod. Okay, ang pinaka bottom line ni ini mga kaisuunan is that kining tulo puro ni pasulod, puro ni ako, hoard. Okay? Unya, ang resulta ni ini mao ang pagtunglo, pagkapobre, o ang pagkabulag sa mga katawhan. Kay tungod sa kahakog, di man moduol, di naganahan ang mga tao. Okay? Proverbs 11:25. Ang kalag nga mahinatagon, mahimong matambok, o kadtong nagabisibis, pagabisibisihan, o pagabisibisan, usad sa iyang kaugalingon. O Proverbs 22 verse 9, katong adunay usa ka mata nga madagayaon pagabulahanon, kay siya nagahatag sa iyang tinapay sa kabos. Dili nato kalimtan na mga kaigsuunan nga bisan pa sa panahon sa kalisod nga ato gyud consciously naon nato nga pagawas dili ingon sige pasulod. Okay? Usahay, like for example kung mamalit ta, pihit ra kayo tang grabe kayo mo hangyo. Unya ang katon taong na maligya wala na bisan pa kanang karon na ay mga services nga ihatag sa atua kanang mga nag-deliver sila may kusog karon. One time nagpa-deliver ko ay kay first time dito nako nga nagpa-deliver online, palit online, nagpa-deliver. Unya, di makusito sa address kay bago pa mi diri sa lugar. So, ako lang gibutang ang address nga medyo ilado. Unya karon ang nigawas mubura. Unya, unahan pa man amo ang layo-layo na paglakaw sa rider. Kaya akong giteksan, ma'am, wala po siya nangayo og additional. Ako igor akong gibayad sa akong gibayaran. On my mind, sakto ra to, di bayad ko. Mo may gisulti nga mo ang bayaran. Okay? Unya, ako mga naghala, mami, grabe, wala man lang kani hatag. Uy, dili na maayo, mami. And I felt so bad, okay? Kinsa man tong rider nga na timing pasayloan lang ko. Wala dito ka kuan ana mo nangingon nga na ay mga okasyon na mga panahon mo gawas sa imong kasing-kasing mo gawas sa imong tinuod. Oy, ang akong tanaw sa akong kaugalingon mo ra gyud kog ni palit ra gyud wala gyud gaw nauna og naipakapin para at least mo generous man. Kay gaw nahuna lagi nga unsaon pagtipid nga kung makahangyo pa gyud hangyo kay para nagtipid gyud kay panahon man kunuhay sa kalisod. So, ato ng mga likayan mga kaigsuunan. Okay? Basin pud kamo usahay inyo pong gitipid pati ang tithe sa Ginoo gitipid ninyo dili sa din ako i-release sa din ako ihatag na may ang Biblia kung kana ang atong pamaagi mapobre ta matunglo ta. So bisan sa panahon sa kalisod mag-release ta. Okay? So ako po ato mura po revelation sa akong kasing-kasing bitaw kini inaning mga panahon sa kalisod mura gyud kag mo ana gyud ka pugong kay pugong gyud pero dili na angay dili kung kita dituo sa Ginoo dili ta angay magpugong kinahanglan natong mag-generous bisan sa panahon pa sa kalisod. Kung ang tanan nga mga generous miingon og amen. Okay? Dili na to kalimtan ang atong nga paghatag o pagdala sa ikapulo sa Ginoo diha sa iyahang balay tipiganan. Kunya ang atong mga saad, ang atong mga liso or seeds nga atong itanom, ato gyud nang kanon, he who sows sparingly will reap sparingly. So mao kanay sugdanan sa Ginoo. Kung jutay ang imong ihatag, jutay ra sad ang imong iani. Kung daghan ang imong ihatag, daghan kang maani. So ikaw ang maga-decide ni ana mga kaigsuunan. Okay? Pero ang atong Ginoong Dios generous siya, madagayaon, walay pagkulang diha sa presensya sa atong Ginoo. Amen? Amen. Okay, take note palihog ang atong bank account number and kung dili ka pwede ko ingon ana, just text us, call us, and we will help you para ang panalangin sa Ginoo dili hinder.
Magambot ang mga kaigsuunan. Lord, salamat kaayo sa imong pulong. Nag-remind ka namo, Lord, kung unsa ang angay nga attitude nga among mabatunan. Lord, bisan pa sa panahon sa kalisod, ang kalibutan nagkalisod, Lord, ang imong mga katawhan dili magkalisod, Lord, ingon ang imong pulong. Gabisan pa sa dry season, oh God, Lord, kami well-watered, Lord God, because our roots grow deep into the river. And Lord, ikaw magapanalangin ka na mo, Ginoong Diyos. Imo kaming panalanginan sa among paglakaw, sa among pagpauli, sa among paghigda, sa among pagbangon, sa tanan namong gibuhat, O God. Abri ang kalangitan, alang ka na mo, Lord, o imo gabyod kaming panalanginan. Salamat, Lord, sa mga opportunities. Salamat, Lord God, sa mga new ideas, God. Salamat, Lord, sa favor. Salamat, Lord, sa uncommon connections, O God. Like never before, God, ikaw magamaog pamaagi alang sa imong mga katawan. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus. O ang tanan nga magyatagon mo syagit og Amen! Hallelujah! Okay? Pwede na ta magdingkod mga kaigsunan. Okay? Amen. Good morning, Peace Eagle. Here's some of the ways you can give your tithes and offering to the Lord. You can give your offerings through our BPI account. Okay, look, I never forget that day in the 1990s. You know where to find me. Being born, I'm a millennial. Run for cover before he put you on Vimeo or the Twitter. Come on, y'all, get a grip. I don't give a flip. I just wanna live, but better yet, I don't wanna die living a lie. Does anyone even realize I'm alive? Like, stop, wait, hold up the glove. I found somebody that I love. Like, stop, hey, hold up the grave. I found somebody that can save. Like, stop. Or you can drop it off at church. Never forget, the Lord loves a cheerful giver. So set your heart right before you give. Have a good day and God bless. All things are possible. So, this song we're about to sing is about miracles. God can do miracles only if you believe. Anything can happen if you only believe. So let God move in your lives and let your life be a miracle. As we sing this song tonight, this morning, we'd like to encourage all of you to believe in Him. Amen? And you can do anything.
sa tanan, aniya na pud kita sa atong pagdayig sa Dios paagi sa pagtuki ug tuon sa iyang pulong. Sa dili pa kita musugod igsuon, padayon kita nag-awhag kung mahimo palihog lang atong tawagon, tiksan, i-PM nato, hatagig mensahe ang atong nga kahigalaan ug amigo nga mukuyog nimo sa pagtan-aw sa Facebook Live sa Praise Cathedral Global Outreach nga naman. Kay mao ni ang usa sa mga pamaagi nga mapanalanginan sila. Kay ingon na Biblia kung ato siyang unahon ang iyang kamatuoran, ang Dios nagsaad nga ang tanan nga ilang gikinahanglan pagatagbuon ug ihatag na lamang sa Dios. So kung ikaw namati karon wala pa kakaawag sa imong mga amigo amiga, text sila, tawaga sila, ambita ang ilang mga ngalan, tawaga sa kwarto, paanhiya, kuyugi nga minaw sa pulong sa Dios karong kabuntagon. Amen. Palihog, hatagan ta mo kahigayunan nga inyo nang mabuhat aron makahatag yung tao ga sakto o takda nga panahon para mahiusan nato sila sa atong pagpanibahon karong kabuntagon. Importante ang atong pagbuhaton, makapausab ni silang kinabuhi o ang Dios mahimaya tungod sa inyong pagpaningkamot. So maigsoon, kung andam na ta igsoon, magpadayon na ta sa atong pagatuon og tuki sa pulong sa Dios. Nagpadayon kita igsoon sa atong pagtan-aw unsaon nga atong malupig ang pakikumbati sa yawa sa atong kinabuhi ug iyang gibuhat, giatake ta pagi sa atong una-una. Si Eva wala siya gipaak sa halas apan gihatagan siya og mga madudahong mga puong bahin sa pulong sa Dios. Ug mo sa nang iyang padayon ginabuhat sa ato nga panintal o paghatag o pagduda sa pulong sa Ginoo aron dili ta magpabilin o magpadayon sa iyang mga pulong. Ug karon aniya na kita igsuon sa ikatulo nato nga prinsipyo unsaon pagbantay nga dili ta malitag sa mga bitik sa yawa. Nag-una gitan-aw nato ang importansya nga dili tanan nga atong mahunaunaan, atong tuhuan. Ikaduha ato nakatunan nga atong bantayan ang atong una-una nga dili mahimo nga basura ang atong dawaton kay kun say atong gidawat mao man say mogawa sa atong pamaba kinabuhi ug unahuna. So bantayan ang mga basura nga musuod sa atong kinabuhi. Ug ikaduha igsuon ay katulo ato nakatunan ng importansya sa pagpabilin sa kinaiya nga makakaton. Dili mahimo nga kasara ka makakaton niya, dili na ka maminaw sa sunod ng mga kapanahunan. Ato nakatunan nga importante kaayo ang pagtuon, padayon nga pagtuki hangtod sa naatay kinabuhi. Kay sa panahon nga dili nakamutuon og mo dangop sa kaalam igsuon so kahibalo, nagsugod na ang imong pagnaog o ang pagkalaglag kay ang saan magud sa Ginoo ang kakulang sa kaalam o ang pagsupa sa kaalam mao'y magdala nato sa kalaglagan. Ana kita sa ikatulong prinsipyo mao ang panayong pagtuki ug naata sa pedagogy nga pagtuki. Ato nakatunan nga una importante dili ta mahimo nga mahunong sa pagkakaton sa kahibalo. Ikaduha nakakaton kita sa atong gitawag nga punto de vista sa Dios. Kay kung padayon kang makakaton sa pulong sa Ginoo, moabot ang punto nga imong masabtan ang tinguha sa Dios, ang iyang pananawon nga ang iyang mga rason nganong ang mga butang iyang gibuhat tungod kay nakaibaw ko sa iyang pulong, tungod kay imong nasabtan ang iyang mga pagpaningkamot nga imong nakaplagan sa pulong sa Dios ug imong makuha ang punto de vista sa Dios tungod kay imo mang nahibal-an paagi sa iyang puong ang iyang kasing-kasing. Ikatulo ato nakatunan nga naa kay ma-develop o naa kay makaplagan nga baruganan tungod kay nakahibalo ka sa iyang pulong. Ikaduha nakakaton ka sa punto de vista sa Dios. Ikatulo moabot yo ka sa punto nga makabarug ka sa imong kaugalingon tungod kay nahibaw ka nga ang pulong sa Dios mao'y pinakasakto ug hingpit nga angay nga pagabuhaton. Karong adlaw igsuon magpabdayon kita ug ato nakatunan no ang kamaturan sa Dios mao ra gyud makahatag nato kagawasan. Ingon sa Juan 17:17
Ingon diri Juan 17:17, balaan na sila diha sa kamatuuran ang imong pulong maoy kamatuuran. So ang atong pagkabalaan o ang atong pagkahingpit magagikan gayud sa atong kahibalo sa pulong sa Dios o mo na ang pulong sa kamatuoran. Igsoon magampo na ta para sa atong pagsugod sa pagtuon sa pulong sa Dios. Amahan mo nangiton tudloy kami karon kabuntagon nga padayon nga maablihan ang among pangunahuna ug dili kami magpabilin sa kakulang sa kaalam o bisan pa sa pagsupak sa kaalam apan hinuon magpadayon kami sa abtik ug atong matawag nga ligdo nga pangunahuna aron mapadayon kang mahitaas sa among taliwala. Gamit ako Dios nga imong alagad para sa pagtuon karong panahona sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosulti og amen ug amen. Sa ikaupat nato igsoon kay na may 5 sa atong pedagogy of learning atong tan-awon karon ng ikaupat sa 5. Una ang pagkahibalo, ikaduha ang pagkakuha og punto de vista, ikatulo mao ang pagka-kat-on nimo og buhat ug baruganan o gitawag natong conviction. Ikaupat mo ganin nata karon igsoon sa atong gitawag nga karakter o ang imong kinaiya. Ingon ang usa ka ilado nga magtutudlo sa maayong pagka-leader si Ken Blanchard o si Will Hodges na sila gikoin nga pulong sa word nga ego. Kanang ego bitaw kanang gitawag nato nga garbo. Ila nang gihatagan og termino nga buot pasabot edging God out. Imong gipagawas ang Ginoo sa imong kinabuhi. So when you are egoistic, ikaw sa pagkatao nga puno ka garbo, imong yung gitangtang ang Ginoo nga manghilabot diha sa imong kinabuhi. Now kung maghisgot tay igsuon sa kinaiya sa usa ka tawo, dili nato masulti ang tao tarong sa iyang kinaiya kung kasalamang na niya ginabuhat. Kung ikaw atong matawag nga matinud-anon, dili ka bakakon tungod kay nagmatinud-anon ka o nagpadayon ka sa kahigayunan nga magmatinud-anon nagyudugwa kay bakak nga gibuhat sa imong panarbaho, sa imong mga pagpamuhat sa imong kinabuhi. Dili po nato matawag sa katao nga ang kinaiyan niya nga maayo siyang pagkatao kung panagsa lang siya maayo. So kung maayo ka sa imong pagkatao o mao na imong kinaiya nga ilado sa imong pagkatao, tungod kay sige ingana ang imong mga pamaagi. Gitawag sa English mga habitual character that brings the reality in you. Muna makita sa kadaghan ng mga katawhan kung ikaw maayong tao tungod kay inana makita gyud sa imong kadaadlaw dili nang panagsaon lang. Kung atong matawag nga ikaw dili bakakon, makita nga inana gyud ang imong mga pamaagi sa sige nga pagpamuhat. Napoy usa pa nga gusto na akong ipaabot nga gisulti pod sa taas nga panahon na ug mabasa ni nato sa daghang mga pagkutlo sa nakalaing-laing mga libro. Ingon siya mutanong ka og gunahuna ug muani ka og lihok. Mutanong ka og lihok, muani ka og naandan. Mutanong ka og naandan, muani kuno ikaw og kinaiya. Mutanong ka kinaiya, muani ka og usa ka kaugmaon or destiny. So atong makita igsuono nga ang pagkaabot nimo sa dapit nga maayo kag kinaiya resulta sa mga kaalam sa atong nakatunan sa pedagogy. Ikaduha ang imong perspektibo nga nagagikan na sa Ginoo o ikatulo ang conviction. Karon resulta sa tulo niabot ka sa pagbati nga maayo na gyud ang imong kasinatian nga dili kadali mo buhat og mga butang nga sukwahi sa pulong sa Ginoo. Muna ang imong kinaiya sa kaniadto mao ni og kinaiya nimo karon, makita nimo ang mga kalahian tungod kay imo man kining na buhat og tungod kay ingnana naman ang imong mga pamatasan, dina nimo makita nga sakto tukma og nahimo nagyung kang hamtong diha sa imong pagkatao ug mao na ang atong pagatun-an karon padayon igsoon. So una atong tanawon sa atong pamatasan o atong kinaiya unsa man gyud ning pagtubo
sa atong karakter o kinaiya o pamatasan. Igsoon, susama sa atong nakatunan kung ang kahibalo pundasyon sa imong sa imong kinaiya, samtang naa kay makatunan sa imong tibok kinabuhi, magpabilin ang imong kinahanglan nga pagka-aptik sa pagkakaton. O kung inana ka padayon, maapektuhan pud ni ana ang imong pagtubo. So wala po'y hunong sa pag-improve sa imong kinaiya o atong matawag nga pamatasan. So naay mga matawag nato igsoon nga contributor o mga mugna aron mahimong maayo kag pamatasan o maayo kag kinaiya. Una, atong matawag paagi kini sa kahibalo diha sa atong Ginoo. Dili mo ginato ni matangtang igsuno ang usa sa pinakapundasyon sa maayong pamatasan o maayong kinaiya mao ang imog yung kahibalo sa Dios. Atong nantawon sa ikaduhang Pedro 1 kapitulo 1 bersikulo 3. Ingon sa ikaduhang Pedro igsoon, ang iyang Dios nung gahom naghatag kanato sa tanan tang gikinahanglan. So ingon ang Biblia sa iya kunong Dios nung maggahom gihatag na sa Ginoo nato ang tanan natong gikinahanglan alang sa pagkinabuhi nga Dios nun. So gikinahanglan natong kinaiya o pamatasan andam na nas Ginoo nga ato ginang mabuhat o atong mahimo nga parte sa atong pagpamatasan. Ang iyang gahom naghatag na kuno kanato sa tanan natong gikinahanglan alang sa pagkinabuhi sa Dios nun. Sa unsang paagi ingon ng Biblia, pinaagi sa atong kahibalo mahitungod kaniya. So ang atong abilidad nga mahimutang maayo, mahimutang Diyos nun sa atong kinayang pamatasan, magagikan sa atong kaalam o kahibalo mahitungod kaniya. So ang pinakapundasyon gyud sa maayo nga kinaiya o pamatasan igsoon ang imong kahibalo sa pulong sa Ginoo o ang gisulti sa Biblia nga ang imong kahibalo mahitungod sa Dios. Kay kung kailagyo kas Ginoo, naa kay tahod sa Ginoo. Kung naa kay tahod sa Ginoo, dili ka mubuhat sa mga butang o pamatasan nga makahatag og kahugaw sa imong Dios nga gipasidunggan. So klaro ang unang contributor o ang atong matawag nga nagtabang aron mahimutang maayo sa atong pamatasan o kinaiya mao ang atong kahibalo sa atong Ginoo. Ikaduha nga contributor sa atong pagtarong sa atong kinaiya o pamatasan mao ni ang gitawag natong prutas sa espiritu. Atong mabasa sa Galacia kapitulo 5:22. Naay siyam ka prutas sa balang espiritu nga mo'y gigamit, gipakita nga resulta sa hikap sa balang espiritu mauni ang atong pamatasan o kinaiya nga mabatyagan. Akong basahon sa Galacia kapitulo 22 ngadto sa 23. Apan ang prutas sa balaang espiritu mao ang paghigugma, ang kalipay, ang kalinaw, ang pagpasensya, ug ang pagkamaayo, ang pagkabuutan, ang pagkamatinud-anon, ug ang kinaiyang dili bastos, ug naay kontrol sa iyang kaugalingon. Akong basahon no sa binisaya nga usa ka translation sa Galacia 5:22 igsoon. Ingon diri sa RCPB nga translation o ang pulong sa Dios diay. Sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 22. Akong basahon igsoon. Apan kini ang makita sa kinabuhi sa tao kun ang Espiritu Santo mao ang nagagahom kaniya. Mahigugmaon siya, malipayon siya, may kalinaw, mainantuson, maayo ang iyang isig katao, manggihatagon kasaligan. Buutan ug makapugong sa iyang kaugalingon. Buutan ug makapugong sa iyang kaugalingon kung mao kini ang
atong buhaton dili nato malapas ang mga sugo sa Dios kanato. So sa ato makita igsuno sa Galatia 22 ngadto sa 23, gipakita sa Ginoo ang bunga o resulta, prutas sa paglihok sa gahom sa balang espiritu sa atong kinabuhi. Akong basahon kini kunong tawhana kung siya naa sa Ginoo o ang Espiritu Santo nagagahom kaniya, siya mahigugbaon, malipayon, malinawon, mainantuson, maayo siya sa isig katao, manggihatagon, kasaligan, buutan, ug makapugong sa iyang kaugalingon. Kani atong gitawag nga prutas sa balaang espiritu or atong gitawag nga pagkamabungahon sa balaang espiritu o ang pagpakita sa kiniya sa prutas sa Espiritu Santo, nagpakita kini igsuon sa atong gitawag nga hamtong o maayong pamatasan. Kay unta, ikaw, makabati ka og kasuko, pero ngano, tungod kay hamtong ka o may kag pamatasan, pagya sa bilang espiritu, naa kay gugma, unta kalagot. Tungod sa balang espiritu, unta, ikaw mubati og pagkaguol, apan naa kay gitawag sa Biblia nga malipayong kalulot. Unta, makabaton ka og kasamok, apan naa kay malinawong pangunahuna. Unta, naa kay matawag nga dili nakakahuwat o wala kay pasensya. Pero ingon sa Espiritu Santo, tungod kay naa siya nagagahom kanimo, nahimo kang mainantuson. Unta, masuko ka o dili malipay sa sikatao, apan resulta sa gahom sa balang espiritu, ang bunga sa imong pamatasan, ingon ng Ginoo, nahimo kang maayo sa imong isig katao. O unta, imo lang kaugalingon ng imo lang ginahuna, karon nahimo noon kang manggihatagon tungod kay ang Ginoo mo'y nihatag kanimo sa iyang kinaiya aron mabuhat niya ang pagpahimaya sa Ginoo paagi sa imong kinabuhi. So ato makita igsuno sa prutas nga gisulti sa balang espiritu sa balang Dios sa atong kinabuhi. Siyam nga unta ang sukwahi nga pamatasan o pagbati ang atong mabati, pero tungod sa gahom sa balang espiritu atong nahatagan og himayang Ginoo na kontrolar nato ang atong kaugalingon. So ato makita nga kung naay contribution sa pagtubo nato sa atong pamatasan ug mayong kinaiya, naa nailabot sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, naa nailabot sa balaang espiritu nga mooy naggahom sa atong kinabuhi. We have been empowered by the Holy Spirit. Ug mo na mugawas ang bunga. Sa Mateo 5:44, Mateo 5:44 ingon sa Biblia, apan karon sultian ko kamo, higugmaa ang inyong kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Dili ninimo mabuhat igsuon kung wa pa kami tubo sa Ginoo. Dili ka makaampo sa imong kaaway. In fact, imong iampo nga mamatay ang imong kaaway. Pero ang isulti sa Biblia lahi, kung naa ka nagtubo na kas Ginoo, ang imong pamatasan isaka na gyud, unta ikaw mutunglo sa imong kaaway, ingon ng Biblia, imo na noon siyang gihigugma, giampo siya atubangan sa Ginoo, o unta imo siyang sultian og negatibo, imo na noon siyang giampo para matagbo, mapanalanginan siya sa Dios. Kini igsuon mo ni ang atong matawag nga lihok sa balaang espiritu sa atong kinaiya. Makita ang prutas nganong kita mahimo nga makasukol sa sayop nga mga kinaiya o pagbati tungod kay ang Ginoo naghatag kanato gahom nga mubuhat sa masakto ug tukma nga kinaiyaha. Ikatulo nga contributor, una atong gisulti ang kahibalo sa pulong sa Ginoong Dios. Ikaduha, mao ang prutas sa balang espiritu o ang bunga sa balang espiritu. Ikatulo nga contributor igsoon, mao ni ang atong gitawag nga mutubo ka sa imong kinaiya paagi sa atong gitawag nga mga kalisdanan, imong mga pagsulay, ang imong mga kapanahunan nga lisod, ang imong giagian. Tanan ni igsuon laan ni labot sa buhat sa imong pagkatao nga mahimo kang maayong tao og imong kinaiya mas makahimaya sa Dios. Ato nang makita sa Roma kapitulo 5 ngadto sa 3 kutob 5 igsuon.
Roma Kapitulo 5, 3 ngadto sa 5. Akong basahon. Nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos. Kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatong malahutayon. Tungod kuno sa mga pag-antos, mga pagsulay, matudluan kita nga mahimong malahutayon. Ug ang paglahutay kuno ingon ng Biblia, makahimo kanato nga kahimutan sa Dios. Ug ang iyang kahimutan naghatag kanato og paglaom. Dili gayud kita pakyaso niining paglaom, kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong kasing-kasing panaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios dinhi kanato. Akong basahon no, ang pag-antos maghimo kanatong malahutayon. Ang atong pagkamalahutayon maghatag kuno kanato og hingpit nga pamatasan or hingpit nga kinaiya. In English, ang gigamit nga pulong sa New Living Translation, endurance develops the strength of character. Ang pagkamalahutayon mubuhat, mumugna kanato og lig-on nga pamatasan o diha nga kinaiya. Pero ang gigamit sa Ginoo mao ang gitawag natong mga pag-antos, mga pagsulay, ang mga paghagit sa mga butang sa atong gipangagian aron kita masaligon o mupili sa saktong mga butang ug dili magpada sa mga sayop nga mga panghitabo. Ug tungod niini igsuon atong makita nga ang Dios nga atong gialagaran nagtagbo gayud kanato sa saktong mga butang. Ikaupat, igsuon nga contributor. Atong una, ang kahibalo sa Ginoo. Ikaduha, mao ang prutas sa balang espiritu. Ang ikatulo, mao ang gitawag natong mga pagsulay o mga pag-antos. Mao na ang hubad sa atong munahuna sa saktong paglakang o pagpili sa mga butang nga angay natong pagabuhaton. Muna ang mga pag-antos mo resulta na sa atong pagkamalahutayon. Ang pagkamalahutayon maghatag resulta kana sa atong maayong pamatasan, o ang maayong pamatasan maghatag kano to og lig-on nga mga paglaom. Ang ikaupat igsuon ako ning gitawag nga sa in English HGP, humility, gentleness and patience. Ang usa sa contributor nga nung mutubo gyud ka sa maayong saktong pamatasan o kinaiya tungod manggod kay imong giimplementar ang pulong sa Ginoo nga nagtudlo kanato sa saktong pagbati o kinaiya. Akong basahon no, ingon sa Efeso kapitulo 4 1-2. Efeso kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 2. Busa ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad sa Ginoo, mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga takos gayud, ingon nga mga tinawag sa Dios. Pag mapaubsanon kamo, pag maaghop o pag mapailubon sa kanunay, ipakita ang inyong gugma sa usag-usag pinaagi sa pagtinabangay. Na ay tulong nga kinaya sa in English, humility, gentleness, and patience. Sa Bisaya, ang iyang gigamit ang pagka mapaubsanon, ang pagmaaghop, o ang pagmapailubon. Akong basahan po sa laing translation, sa laing bersikulo itson sa Kolosa, kapitulo 3, 12, 14. Kolosa, kapitulo 3, 12, 14. Ingon diri, katawan kamo sa Dios, gibalaan o gihigugma kamo niya. Busa, kinahanglang mubati kamo sa uban, magmaluluyon, magpaubsanon, o maaghop, o magpailubon. Pag pinailubay kamo, o kunduna kamo'y mulo, batok kang bisan kinsa, kinahanglang pag pinasayloay kamo sama sa gipasaylo kamo sa Ginoo. Ug labaw ni ining tanan, idugang sa paghigugma ang maong bukos sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Akong basahon ang awahin nga pagbasa, magbukos sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. So atong makita igsuon no, kung ingon na Biblia na ay tulo nga pamatasan o kinaiya nga
attitude nga atong i-adapt aron kuno makatarong ta sa atong pamatasan. Mao ni ang pagka mapaubsanon, magmaaghop ug magpailubon. Mupailob gyud, muaghop gyud og atong mitawag magpaubos. Kaning tulo ka kinaiyahan gibalik-balik sa duha ka libro ni Apostol Pablo nagpakita nga kung ang usa ka tawo puno gyud sa garbo, maglisod gyud siya og tubo. Kung ang usa ka tawo sige lang ganaw na sa iyang pagbati, sa iyang kaugalingong kahimtam, sa iyang kaugalingong sitwasyon, ugwa naglantaw sa laing mga tao, maglisod gyud siya og tubo. Munang gitudloan gyud kita sa Ginoo paagi niini nga kinahanglan kuno atong tan-awon ang isig ka tawo. Ingon diri sa Kolosa ba akong basahon pagbalik, katawhan man kamo sa Dios, gibalaan o gihigugma kamo niya. Busa kinahanglan nga mubati kamo sa uban. Kinahanglan kuno mo sa igsuon, mubati ta sa uban. Kay kung dili magguta mubati sa uban, dili ta mahimong mapailubon, dili ta maagop o dili ta mahitabo nga magmapainubsanon. Tungod kay ang atong mununa naaman lamang sa atong katagbawan. Pero tungod kay gibalaan na kuno kita sa Ginoo, ingon ng Dios kinahanglan nga mubati kamo sa uban. So kumusugod na ka og bati sa ubang tao, di na makita ang paghamtong sa imong kinaiya. Mura kag niadto sa wa pa ka mahimong ginikanan, tanan ni imong paliton para lang nimo. Karon na minyo ka na nakay anak, ang tanan imong paliton dili na para nimo, para na sa imong banay, para na sa imong anak, para sa ilang kaugmaon, tungod kay nagbati ka susama sa gustos Ginoo nga iyang gisulti kinahanglang mubati na kamo sa ubang tao. Ang pagtubo sa atong kinaiya gikinahanglan ang mapainubsanon, mag-aghop o gitawag nga ang imong kinaiya sa pagka mapailubon. Lisod kaayo nga motubo ta sa atong pamatasan nga wala ning tulong attitudes nga angay natong i-adapt aron ta mahimong hamtong alang diha sa Ginoo. So, atong makita nga ang importansya sa imong pagatubo sa kinaiya na ay labot ni igsoon sa atong matawag nga kinaiya o attitude, no, ang imong attitude sa paghuna-huna sa laing tao. Ang ikalima nga contributor sa imong pagtubo sa imong pamatasan ug maayong pagkatao mao ni ang atong makita sa Efeso kapitulo 4 11 ngadto sa 12. Efeso kapitulo 4 11 ngadto sa 12. Akong basahon. Ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimong mga apostoles. Ang gasa kuno sa Ginoo sa katawan, gihimo kuno niya ang uban nga apostoles, ang uban propeta, ang uban mga tigsangyaw o ebanghelista, sa mayang balita ang uban mga pastor ug ang uban mga magtutudlo. Muna yung atong gitawag nga fivefold ministry gifts, kani ang mga katawan nga gitawag sa Dios nga dili manarbaho sa laing dapit, dili magbuhat sa mga butang nga wala sa tawag sa Dios sa ilang kinabuhi, apan sila mula kang lamang sa pagka-apostol, pagka-propeta, pagka magsasangyaw, ebanghelista, magtutudlo o ang tigbalantay mao ang pastor. So kining lima nga katawhan gitawag kuno sila sa Ginoo para unsa? Gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibuok katawan sa Dios. So gitawag niya ang lima katinun-an nga mahimong apostoles, mahimong propeta, mahimong tigsasangyaw, ang pastor ug ang magtutudlo aron kuno nga ang iyang katawhan, ang tibok niyang katawhan maandam alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad aron mutubo ang lawas ni Kristo. So ang purpose, ang tumong nganong naay fivefold ministry gift para kuno ang lawas ni Kristo mutubo o mabuhat ang buluhaton sa Ginoo. Subot pa sa butigsoon naay labot ang pastor, apostoles, ebanghelista, magtutudlo o propeta sa imong pagtubo sa imong espirituhanong pagkatao. Mauna nga atong masulti nga ang ikalima nga contributor
ang imong paghiusa o pag-connect sa imong under shepherd o paghiusa ngadto sa tao nga gitawag sa Dios nga maoy moamuma sa imong kalag, moamuma diha sa imong pagkakristohanon. O mauna nga sila naay tawag sa Dios aron kuno mahimo kang maandam og sa pagpangalagad og mutubo ka sama sa usa ka lawas ni Kristo. Igsoon gikinahanglanon na akay tao nga imong alagaran sa Ginoo nga mo'y gipili sa Dios para magtudlo, mo matuto, mo wali, mo korehe, mo hatag og pagbadlong, mo hatag og pagdasig diha sa imong kinabuhi. Dili mahimo nga ikaw naa sa Ginoo pero wala kay ingnani sa imong pagkatao. Gikinahanglan nimo ang espirituhanong leader. Gikinahanglanon nimo ang fivefold ministry gift nga gitawag sa Biblia nga maoy mo patubo sa lawas ni Kristo ug apil ka niini. Ug mao kana nga gikinahanglan nato nga dili ta mawala sa atong kasinatian nga magpailalom ta sa usa ka gitawag sa Dios nga mag-alagad. Kay gawas sa atong pagtuki, pagtuon, pagtubo sa pulong sa Ginoo, gihatagan sa Dios ug usa sa pinakamaayo ug hingpit nga butang sa atong kinabuhi mao ang mga Diosnon nga mga alagad nga mutudlo dinhi kanato. Karon lamang nako igsuon nga gihatagan og bilinong pagtagad ang pagpailawom sa usa ka magtutudlo nga gitawag sa Ginoo nga maoy mo matuto diha kanimo. Kay sa taas mong panahon natin hunahuna bitaw nga importante motubo ra ko sa Ginoo. Pero kung imong bantayan ang discipleship na ay labot sa disciple maker, ang imong pagtubo sa Ginoo na ay labot sa pulong sa Dios nga nagtudlo paagi sa usa ka magtutudlo aron ka makatubo. Munang dili nimo pwedeng ilayo ang imong kaugalingon sa mga espirituhanon Dios nung nag-amuma diha kanimo ug una nga kaya rin nimo nga mag-inusara. Wala gi sistema sa Ginoo nga mag-iza-iza aho-aho ra ta igsoon. Wala ka na tao sa usa ka punuan, na tao ka sa usa ka ginikanan. But pasabot walay tao nga gimugna ang Ginoong Dios nga walay moamuma kaniya. Bisan sa atong pagkakaton sa pulong sa Dios na tao ta pag-usab karon nagbutang pud ang Ginoo nga katawhan nga moamuma sa matag usa kanato. Dili mahimo igsuon nga maglaro-laro ra lang imong unahuna nga mauni og mauna. Imong sabton importante nga konektado ka, naa kay kahiusa, naa kay tao nga imong matawag nga gitawag sa Ginoo nga moamuma sa imong kalag. Dili pwede nga murag walay labot ang mga alagad sa Ginoo sa imong kinabuhi. Munang ako nga nag-alagad sa Ginoo na ako'y tulubagon sa Dios bahin sa inyong mga kalag. Apan naapog ko'y tulubagon sa Ginoo bahin sa akong mga kaigsuunang gitawag po sa pagpangalagad sa Ginoo. Kinahanglan atong gayud hatagan og panabot nga gitawag sila sa Ginoo para mahimong maayo ang inyong kaugmaon ug dili lisod ang inyong pagtubo diha sa Dios. Ako igsuon daghang kong giatinan nga seminar, in fact kinahanglanon na namo pagtambong sa mga conferences aron magpabili ng among pagkaligdong sa among pagpangalagad sa Ginoo. Pero kay bao pa kay igsuon nga way labaw nga nakahatag gayud og dako nga impluwensya gawas sa akong matawag nga magtutudlo nga naagyud akong gikuyog-kuyugan. Nakatambong kog seminar, naka-attend kog mga conferences, pero lahi ra gyud ang contribution sa akong matawag nga namastur nako og amuma kanako aron ko malambuon og makasabot makasinati sa saktong mga butang. Naghang kong nakatunan nga mga pagtudlo sa laing mga maayong tinawag sa Dios. Pero ang kalahian magudigson, wa sila kailan ako, wa pud sila kasinati kung unsa ang akong dagan sa kinabuhi. Samtang na ako'y magtutudlo, akong pastor nga nagbutang, gibutang sa Dios sa akong kinabuhi, nga maoy mo amuma, maoy nakaila, mo badlong, mo dasig, mo kurehe, kung angay ng pagabuhaton, aron magpabilin ko nga mabungahon sa akong pagpangalagad sa Ginoo.
Nganuman, kay inana magid ang plano sa Igsoon, naay tao nga moamuma mo timan sa imong kaugmaon. Kay dili man ka mabuhi sa pagpaminaw og mga wali sa internet, wali sa mga maayong conferences, dilibot pasabot nga di na makatabang na, pero lahi ra kay na igsuon sa pagtubo nga imong maabdan kung ikaw gyud na ay alagad sa Ginoong nipaluyo mao yan naglantaw sa imong mga kalihukan, mo konektar jud ka kay naay labot ang panalangin nimo anang butanga. Mo ingon ng binobitaw no sa nakalimot ko sa verse, pero I think it was in 2 Chronicles 20:20, saligtas sa Ginoo ug salig puta sa alagad sa Dios. Mo na nga gibutang sa Ginoo. So ang kalahian nga nung naay dako nga kalambuan kung ikaw nagpailalom sa usa ka alagad sa Ginoo, kay maamuma ang ka ug makita ka, mabadlong ka, madasig ka, ug ang gisulti sa Biblia mahitabog yun sa imong kinabuhi. So 5 ka butang igsuon mo contribute sa pagtubo nimo sa imong kinaiya: ang kahibalo sa pulong sa Dios, ikaduha ang prutas, ang bunga sa balang Espiritu Santo, ikatulo ang mga suffering o atong gitawag nga kalisdanan o pag-antos, ikaupat mao ang attitude nga humility, patience o atong gitawag nga gentleness, ang pagka sa in English pa na pagka maaghop, kanang kinaiya nga mahimo gyud kang musabot magmaaghop diha sa atong isig ka tawo. So kanang kahibalo sa pulong sa Dios, ikaduha ang prutas sa balang espiritu, ang ikatulo ang pagsulay, ang ikaupat ang kinaiyang HGP, humility, gentleness, and patience. Ikalima maong imong connection sa imong gitawag nga espirituhanong leader. Kinahanglan connected yung kay igsoon, kay wala man kagidisenyo sa Ginoo nga pagkataon nimo sa physical, wala gyud maamuma, naagyud giasay ng Ginoo alang diha kanimo. Unsa may makababag sa atong pagtubo sa Ginoo igsoon? Isa lang, Roma 8:7. Atong tanawon, Roma kapitulo 8 bersikulo 7, nagsulti ang Biblia, busa kaaway sa Dios ang tao nga kanunay magunahuna sa mga butang nga tawhanon, kay dili man siya mutuman sa balaod sa Dios o dili gayud siya makatuman niini. So ang tao kunong magunahuna lamang sa iyang kaugalingong tawhanong tingwa, maugid kuno'y mahimong masinupakon sa mga pulong sa Dios. So ang makababag sa imong pagtubo sa Ginoo, mao ang imong pangunahuna lamang sa imong tawhanon nga gikinahanglan ug wala na gyud nimo gihatagan ang Dios alang sa pagmugna sa saktong mga tulumanon o pagtudlo niya sa imong kasaypanan. Ingon pa sa English, the mind governed by the flesh is hostile to God. So kung ang imong unahuna puno gayud sa mga butang sa imong personal nga tingwa, wala gilo na ang pulong sa Ginoo sa imong kalambuan. So mao na igsuon ang atong gitawag nga ika-upat, mao ang imong pagtubo sa kinaiya o pamatasan. At tulad sa kalima, mao ang gitawag natong skill o ang imong lantip. Now, kung muhis ko tayo igsuon sa pagtubo nimo sa imong pagkatao, mahimo kang lantip sa imong trabaho, buluhaton, na ni kalambigitan sa imong kasinatian nganong mahimo kang lantip. Ingon sa Exodus 35:31 igsoon, Exodus 35:31, o gipuno siya sa balaang sa espiritu sa Dios o kaalam, pagsabot o kahibalo o nagkadaiyang mga lantip. Again, o gipuno siya sa espiritu sa Dios sa kaalam, kahibalo o pagsabot o nagkadaiyang mga lantip. So ang Ginoo mao'y naghatag og lantip nga lihok sa usa ka tawo. Ang Dios ang naghatag niya na sa usa ka tawo. So kung ang Dios ang source ani nga skill nga atong ma-develop, so mahimo dai gyud ni natong makuha. Una, kung dili pa ka lantip sa imong binuhatan, dili pa ka skillful sa imong
gibuhat karon murabag kung ikumpara nimo imong kaugalingon sa laing mga tao, kung sila 10 na ikaw napaka sa 3 o napaka sa 5, layo pa ka, napaka tunga-tunga kumpara sa laing tao. What can you do sa imong mabuhat? Una, igsuon, kung gusto kang mahimong lantip sa imong kalihukan, una, pangayua ka na sa Ginoo. Tungod kay siya may source, siya may muhatag, makahigayon jud ka nga muduol sa Ginoo pangayoon ang imong gikinahanglan aron ka mahimong lantip. Ingon sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 5, Santiago 1:5 nagingon, apan kung diha kaninyo may nakulangan og kaalam, papangayua siya sa Dios ug dili gayud siya mapakyas, kay ang Dios mahinatagon ug maluyon man sa tanan. So kung naa kuno kay kakulang sa kaalam, timan igsuon, ang source sa kaalam, kahibalo og pagsabot o paghatag og mga lantip nga kinaiyaa nga abilidad sa tao Ginoo. So kung kulang kuno kas kaalam, ingon na Biblia, papangayua siya sa Dios. So una, simple lang, pangayuas Ginoo ang imong gitinguha nga mahimo kang lantip sa imong pagpamuhat. Mateo 7, versikulo 7. Mateo 7, versikulo 7, nagtudlo, pangayo o kamuhatagan, pangita o kamu makakaplag, panuktok o ang pultahan, ablihan alang kaninyo. So walay makababag igsuon sa atong matawag nga kakulang, kay ang unang buhaton sa tao nga dili pa hamtong sa iyang pagkalantip, mao ang pagpangaliya diha sa Ginoo, which is mabuhat natong tanan. Walay makababag ni anak kanato tungod kay saad man na sa Ginoo nga makapangayo ta, makatuktok ta, og ni saad ang Ginoo nga manghinatagon siya sa atong pagpangayo. Ikaduha, aron ka mahimong lantip, una, pangayo ka na sa Ginoo. Ikaduha, you can learn it, makakaton ka niini. Ang pagkahimong lantip igsuon resulta sa imong kaalam. Ingon sa Ecclesiastes kapitulo 10:10. Ecclesiastes 10:10, kung habulan ang imong wasay o dili mo kinibairon, mangusog ka pag-ayo, inigamit mo niini, apan ang kaalam maghimo kanimong malampuson. Ang imong kaalam maghimo kanimong malampuson. Ang imong pagkalantip magdala kanimos kalambuan. Muna nga kung ang imo kunong wasay habulan, dili pud kuno nimo bairon, mangusog ka pag-ayo inigamit niini, apan ang kaalam maghimo kanimong malampuson. So mahimo kang makakaton, mahimong naay mo tudlo nimo, na mahimo nga ikaw mahimong estudyante sa usa ka maalamon sa anang dapita, ug makakaton jud ka ana nga butang. Now, wala gisulti sa Biblia kung muampo ka, magmalambuon ka, sa usa ka lantip nga gikinahanglanon. Kung ikaw mo tinguha lang sa pagkamalambuon, mahimo kang malambuon. Ang gisulti sa Biblia, what will bring success is what the Bible says, skill. Akong basahon sa in English, if the axe is dull and the edge are sharpened, more strength is needed, but skill will bring success. So ang pagkalantip nimo igsuon mao'y magdala kanimo sa kadaugan. Ang langtip na pagpamuhat magdala nimo sa kadaugan. So una, pangayo sa Ginoo. Ikaduha, pagkakaton unsaon ni pagpamuhat aron ka ma-improve. Ikatulo, igsuon, kinahanglan nimong i-aplikar ang imong nakatunan. You see, anything that you have learned without applying it will become a waste and you will not end up blessed. Dili ka mahimong mabulahan kung dili nimo gamiton ang imong mga nakatunan. Ingon sa Santiago 1:22, Santiago 1:22, ayaw limbungi ang imong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinuon tumana kini or buhata kini. Susama niya na igsuon, bisag unsa pa itudlo sa imo sa magtutudlo nimo aron ka mahimong lantip sa imong pagpagaliok. Kung dili nimo i-aplikar, dili nimo buhaton ang imong nakatunan, susama sa pulong sa Dios, you have to be doers of the word. Dili gyud ka mahimong mabulahan o madaugon. Muna nga dili pwede puro lang yaw-yaw, dili pwede puro lang
Igo lang pagpaminaw pero wala gyoy application. Sa Biblia igsuuno sa among Bible school sa akong panahon pa sa pagtuon na ami usa ka subject ito nga hermeneutics. Kung naay usa ka emphasis dito sa paghubad. Interpretation without application is abortion. Ang usa kuno sa paghubad nga walay pagpamuhat sa nakatunan ni ining hubad, susama kuno kana sa nagsamkon kang bata og imong gilaglag. So dili gid mahimo nga na kay makatunan ang gusto ka mahimong lantig niya di nimo i-apply. Kinahanglan una mangayo ka sa Ginoo, ikaduha makakatong ka, ikatulo imong i-aplikar ang imong nakatunan. Unsa may resulta igsoon kung imo ning buhaton. Panultihon 22:29. Panultihon 22:29 sa ang pulong sa Dios. Ang Biblia nagsulti, ang taong nga maayong mo trabaho, ang taong lantip mo trabaho, mag-alagad sa mga hari o dili sa ordinaryong mga katawan. Wow! Maunang dili ka malitag sa yawa, dili ka mabitik sa mga temptasyon sa yawa, tungod kay ang imong unahuna ligdong man ug nakasabot ka sa mas maayong sa dili. Mas nakasinati ka ug naa kay lawom nga kasinatian nganong mubarug ka ng baruganan ug naa kay punto de vista sa Dios nagagikan sa imong kahibalo sa iyang pulong. Karong adlaw igsoon dili mahimo nga pareho lamang gihapon. Dili pwede mo abli ang Lunes ug pareho lamang tagihapon. Kinahanglan naa gyud mga kausaban nga magdala kanato sa atong gitawag nga pagkalantip ug maayong mga pamatasan nga mahimaya ang Dios ug magdala nato og pagka madaugon ug mabulahang pagpuyo ning kalibutan. Igsuon hatag ikaw kahinon sa pagkampuo ninyo karong adlaw. Magdukuta sa atong ulo, ipiyong atong mga mata ug atong luulo ng Dios. Amahan sa langit, dako kayo kami ug panginahanglanon diha kanimo. Dili namo mabuhat ang mga butang nga imong gisugyot kung wala may kasinatian. Paagi sa pagtudlo sa balang espiritu aron namo kini dali masabtan ug maaplikar sa kada adlaw. Ginoo, dili kami ganahan nga mabitik sa yawa ug magpabilin nga lupigan ug nagpabilin nga pildero. Apan paagi sa balang espiritu ug sa pulong sa Dios magmadaugon kami. Himoa Ginoong Dios nga ligdong ang among pangunahuna ug ang among kalihukan lantip aron kini magdala og kahimayaan kanimo. Gamita ang matag usangan niya karon nga mupailalom sa usa ka pagtudlo kanila aron na magmalambuon ug mahimo gayud nga madasigon ang imong katawan ug makita ang imong plano sa ilang kinabuhi. Panalangin ni giri mga anak, amo ning giapo Ginoo nagsalig sa imong pulong karong adlaw sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosulti og amen. Atong pagbati karon sa anibersaryo sa atong simbahan ngadto sa Danau, giuluhan nila Pastor Joel o Pastor Jean Pineda. Daygo na Ginoo sa kaayuhan sa Dios sa inyong kinabuhi. Panalanginan kamo sa tanang mga kaliabot pang adlaw. Mayong buntag maigsoon mo kininyong alagad Noel Centino nag-amuma sa pulong sa Dios ngadto sa iyang mga katawang gidala sa Praise Cathedral Global Outreach. Mayong buntag og panalangin. Amen, praise God. Importante gyud nga ang atong character ma-build up o ang atong skill. Padayon ta og lig-on og mahimong hanas kita sa mga skills nga gihatag sa atong Amahan sa langit. Amen. Kung anaa man kaninyo karon wala pa kadawat sa Ginoo, meaning dili pa ka born again. O karon naminaw ka sa atong live streaming, dili ka na aksidente nga ikaw naminaw, ang Dios nagmahal kanimo. Ingon ang Biblia ang tanang katawhan ng kasasala. O gingon sa dang Biblia nga adunay gasa ang Dios alang kanimo. Mao kini ang mayong balita igsuon. Gusto sa Ginoo nga ikaw maluwas, dili gusto sa Ginoo nga ikaw maimpyerno. Ang imong buhaton maulang ang paghinulso sa imong mga sala o pagdawat o pagtuo kang Kristo Jesus nga imong manluluwas. Okay? So karon hatagan ko ikaw og higayon sa pagdawat sa atong Ginoong Dios. Sundang akong mga pag-ampo, isulti kani sa
tingog nga atong ipadako atong tingog. Sige, ampo ta. Ginoong Diyos, sunod na ko igsuon. Ginoong Diyos, salamat kay ikaw nahigugma kanako. Salamat yay mong gihatag ang imong bugtong nga anak nga si Jesus. Og Lord, kining buntaga, mangayo kog pasaylo sa akong mga kasalanan. Pasaylo ako, Ginoo. Ug akong abrihan ang akong kasing-kasing. Ug ako kang giimbitahan, Ginoong Jesus, nga mosulod ug mopuyo sa akong kasing-kasing. Himo ako nga imong disipulo. Salamat kini akong giampo sa ngalan ni Jesus. Tanan mingonog. Amen. Okay, kung ikaw ni dawat sa Ginoo, bago lang ka nga ni dawat sa Ginoo, kung kinsa ang ni imbita ka nimo sa pagtan-aw, connect with that person, patudlo sa iya ha, unsaon nga ikaw mahimong usa ka disipulo ni Kristo, appeal o Bible study, okay, paghatag og higayon nga ikaw mahimong disipulo ni Kristo. Okay? Amen. Digyo ka magmahay igsoon. Amen. Sige, manindog tang tanan mga kaigsuonan, mag-ampo ta. Di amahan namong magagagahom sa tanan. Salamat kay sa imong pulong, Ginoo. Bisan pa sa panahon sa pandemic, imo kaming lig-unon sa among mga karakter. Ug bisan pa sa among mga skills, adunay mga discoveries, oh God. Lord, karon si Manaha, kami gipanalanginan nimo, Ginoo. Kami gipanalanginan sa among paggawas, sa among pagsulod, sa among pagtulog, sa among pagbangon, sa among pagpanarbaho. Kami gipanalanginan bisan asa mi moadto ang imong proteksyon anaa kanamo, Ginoong Dios. Salamat, Lord, sa mga close deals. Salamat, Ginoo, sa mga uncommon favor. Money coming from the north, the south, the east, and the west. Blessings of God to your people. Peace and protection to your people. Because the good hand of the Lord is upon your people. We thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Okay? O ang tanan ng mga believers, all believers they are disciples. And all disciples are disciple makers. Okay? Your success starts on Sunday. God bless you. Mwah, mwah, mwah. See you this week in our fellowships. We have Cutting Edge, Real Men, Cruisers, and we have